panimalus. Kini ang mga espekulasyon sa pipila. Human gipusil patay kaganyang buntag si Rolando Yumol, ang amahan ni Dr. Chow Tiao Yumol, ang suspitsado nga mipatay sa tulo ka individual didto sa Ateneo de Manila University niadtong may labayng semana. Upat ka bala ang migo sa lawas ni Rolando Yumol, ang amahan ni Dr. Yumol. Human kini gipusil at tubangan mismo sa ilang balay didto sa Barangay Rizal, Lamitan City, Basilan, bandang alas 6:45 kaganihang buntag. Sumala sa kapulisan, ang mga suspects nakasakay og motor ug kalit lang gipusil si Rolando Yumol. Si Rolando Yumol, amahan ni Dr. Yumol, ang suspect sa pagpusil patay kang kanhi Lamitan City Mayor Rose Furigay nga asawa sa kasamtangang mayor nga si Frederick Kun Oric Furigay. Gipusil patay si Rose Furigay kauban ang duha pa ka biktima nga giilang sila si Victor Capistrano, ang kauban ni Furigay ug ang security guard sa Ateneo de Manila University nga si Genevieve Banjala. Sa pakihinabi sa DXNO, Radyo Komunidad sa Lamitan City, kang Lamitan City Police Station Chief Colonel Tadzabir Managula, gisaysay sa opisyal nga hangtod karong mga orasa, wala pa sila'y nakitang rason sa pagpusil patay kang Rolando Yumol. Naghangyo si Colonel Managula nga mag-amping ang katawhan sa ilang komentaryo kabahin sa mga panghitabo. Kaganina, formal nang girekomenda sa Quezon City Prosecutor's Office ang pagpasaka og tulo ka kasong murder batok kang Dr. Yumol. Wala mirekomenda ang prosecution og piyansa alang kaniya. Laing kaso sa frustrated murder ang gipasaka batok kang Yumol sa iyang pagpusil sa 38 anyos nga anak ni Furigay nga si Hannah Rose. Og doon na kinipiyansa nga 200,000 pesos. Gawas niya na, laing kasong kidnapping ang gipasaka batok sa doktor ug usa na usab ka kasong illegal possession of firearm ug laing kaso sa malicious mischief nga dunay piyansa nga 60,000 ug 300,000 pesos kada usa. Samtang naghulat nga ibalin si Dr. Yumol sa Bureau of Jail Management and Penology, nagpabilin si Yumol sa poder sa Quezon City Police Headquarters sa Camp Karingal. Kagahapon, miabot na sa Lamitan City ang patayng lawas ni Victor Capistrano, ang personal assistant ni Furigay nga namatay usab didto sa Ateneo de Manila University. Gisakay og lansya ang lawas ni Capistrano gikan sa pantalan sa Zamboanga City paingon sa Lamitan City. Ana karon ang patayng lawas sa ilang balay sa Riverside, Barangay Matibay sa nahisgutang lugar. Samtang patayng lawas ni Rose Furigay, anaa pa sa Manila tungkol kay nagpaabot ang pamilya nga maulian ng ilang anak nga si Hannah Rose nga anaa pa karon sa ospital aron makakuyog kini sa pagpauli sa iyang inahan sa ilang lungsod. Nagduda man ang pipila nga panimalos ang nagpaluyo sa mga krimen nga nahitabo. Apan kining tanan magpabiling duda hangtod nga madesisyonan sa korte unsa gayud ang tinuod nga motibo. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!